The great Khalil Gibran once said, "Out of suffering have emerged the strongest souls. The most massive characters are seared with scars." Nga sa ato pa mga igsoon, gikan sa kasakitan, buto nga ang malig-on nga katawhan, ang mga dagko nga personalidad, napatikan og mga uwat sa samad. Kining sanlahon nga miduol kang Hesus, dapat unta tua sa lugar nga layo sa pundok sa mga tao. Ang balaod sa mga Hudiyo kaniadto, nagdili man kaniya nga muduol ni bisan kinsa. Sa pagduol kang Hesus, kining maong sanlahon, mahimo nga isipon sa mga tao nga pagagnawong. Walay ulaw, kundili manggani buang o nawad-an sa saktong pangisip. Mahimo siyang batuon o silutan tungod sa iyaha nga gihimo. Mga igsoon, tungod sa COVID-19, mas masabta nato karon ang kahimtang sa sanlahon ni adtong panahon ni Hesus. Ang tao nga makakuha sa new coronavirus, makasinati baya og some kind of isolation? Ipalayo sa mga tao, kahadlukan, dili paduulon, og dili sab siya paduulan. Maingon nato nga luoy kaayo ang maigo sa virus, ilabi na gyud kon symptomatic. Ma-imagine usab nato mga igsoon ang kahimtang sa pasyente nga severe ang kaso sulod sa ICU. Mag-anto siya nga mag-inusara. Og kon simba ko lang, mamatay, ilubong sab siya nga dili mahatagan og igong pagtagad. Apan mga igsoon, ang kahimtang sa usa ka COVID-19 patient, usa lamang ka gamay nga hulagway sa sanlahon panahon ni Hesus. Gamay tungod kay mas lisod, mas grabe ang kahimtang sa sanlahon kaniadto. Ang balaod sa mga Hudiyo nag-isip kaniya nga mahugaw, unclean, not only physically, kundili spiritually as well. Physically, ang iyang kahimtang mura nag-death sentence tungod kay ang posibilidad sa kaayuhan halos wala na gyud. Bisan siya buhi pa, apan ang iyang kahimtang mura nagpatay tungod kay dili naman siya paduulon og laing tao og dili sab siya paduulan sa katawhan bisan sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Spiritually, og kini ang mas labing sakit. Ang iyang kahimtang gitan-aw nga dakong silot gikan sa Dios tungod sa dakong sala nga iyang nahimo. Bisan buhi pa siya, mura na siya gisilutan, gikondena, isip makasasala. Mga igsoon, ang pagduol ning maong sanlahon kang Hesus, mahimo nga isipon nga pabagagnawong. Apan kun sabto nato og maayo, usa kini ka desperate move. Para ning maong sanlahon, this was his only chance. Wala na ilain pa. Siguro nakadungog siya sa mga gihimong milagro ni Hesus, ilabi na ang iyang pagpanambal sa mga masakiton. Kung giayo niya ang uban, pwede usab niya akong ayuhon. Kini maoy diha sa hunahuna sa maong sanlahon. Desperate move. Apan puno sa pagtuo ug pagsalig sa gahom ni Hesus. Labing siguro mga igsoon, daghan ang nangasuko sa sanlahon tungod sa iyang pagduol kang Hesus ug sa iyang pagpaduol sa mga tao. But see how Jesus reacted to him. Mibati siya og dakong kaluoy. Naminaw siya og mitubag. Ug gani mikawhat siya
ug mihikap sa maong sanlahon. Wala lang niya ayuha ang sanlahon. Actually, iya pagayong gihatag ug balik ang dignidad sa maong tao at tubangan sa katawhan. Ang kahimtang sa sanlahon, maghulagbay baya mga igsuon sa atong kahimtang isip makasasala. Sa panahon nga kita makasala, masinati nato ang isolation. Mahimulag kita physically, emotionally, o spiritually sa isig katao. Usahay gani, kung mahibaluan sa publiko ang dakong sala nga atong nahimo, masinati nato ang pagkundina. Ikaulaw na ta sa mga tao, bisan gani sa atong pamilya. Wala na'y ganahan nga muduol o makighigala nato. Mga igsuon, usa gayud ka dako o maayong balita ang ebanghelyo karon. Mahimo kita nga kundinahon sa mga tao, apan dili di ay sa Ginoo. Walay kahugaw sa tao nga dili kaya hikapon o limpyuhon ni Jesus. Sa samang paagi, walay sala sa tao nga dili kaya nga pasayloon o wagtangon sa Diyos. Kinitungod kay siya, puno man sa gugma o kaluoy. Ang gibuhat ni Jesus sa sanlahon, mausab ang iyang buhaton kanato kung kita adunay dakong pagtuo. Adunay dakong kagustuhan nga mamaayo, mapaubsanon o mangusog sa pagduol kaniya. Like the leper, we are unclean and we cannot save ourselves. Only Jesus can make us clean. He alone can save us. Ang pangutana mga igsuon, nakasabot ba kita sa atong kahimtang? Umituo ba kita nga si Jesus ray atong kaluwasan? Kung ang atong tubag, yes, nankaron, sundo nato ang gibuhat sa maong sanlahon. Ang gikahadlukan sa mga tao kaniadto karon maunay atong modelo. Modelo sa pagkamapaubsanon, sa dakong pagtuo ug sa pagduol sa Dios diha sa pag-ampo. Ginoo, kun buton mo, imo akong ayuhon, imo akong pasayloon. Lord, if you are willing, you can make me clean. And so we always remember this, out of suffering have emerged the strongest souls. The most massive characters are seared with scars.